Asa ka si Takloy nga magdula mi og Squid Game? Season 3 na baya karon? Si, adtuon ako sa unahan signa siya didto. 41, 42, 43, 44, Takloy. 45. Kiray, Nag-unsa diri ka diri Takloy? nag-ihap-ihap ko. Wala kay lingaw? Ngano daay kiray? Magdula tag Squid Game. Squid Game? Kung sa'yo Squid Game, Squid Game goro. Oh, kana Takloy, tama ka. Bitaw no, season 3 naman dahil ron no. Unang-unsa man akong buhaton kiray. Mangita kag player. Tapos, Kanang problemado aron mo apil gyud. bitaw kiray no. Sige kiray, rumalingota. Angkol! Uy, kisa mo ka? Si Takloy, nangano nagtulog-tulog ka diha, Angkol? Gikapoy ko dong, gawa pa'y customer sa sulod swimming pool. Gusto ka kwarta? Ha? Kwarta? Gusto eh. Dula ng Squid Game. Ano sa Squid Game? Pangbata na nga dula? Oo, tama ka, Kul. Hide and seek ba? Tago-tago lang. Oo, sige, kadali na. Pila pa premyo? 1 million! Di impas imong problema! Sige, sige! 1 million din apil ko! Sige, Angkol! Kita na ta sa binyo! Bye-bye! Pagkapailita po dahil yung trabaho eh. Wala pag ipikwartaan eh. Wala dyan kay kwarta! Huy, nungo sa kadiha. Gusto ka makakwarta? Maugin ako problema no. Aw, karon, sulban na imong problema! Dako maka nagpremyo. 1 million lang! Hala ka dako. Sige, sige. Madok sa binyo. Oh! Wala pa kayo nagingon bay! Excited kayo! Sige na budal, pangpalit ako skincare ba? Wakay kwarta! Sa man na siya oy? Muka ni mo, oy! Luma-luma man ka oy. Grabe, mamiya mandayon. Panagsara ganita mga yun niya. Gusto ka kwarta? Para na kayo papalit og skincare? Ah, kinsa ka? Ako ang alagad sa Squid Game. Unsa Squid Game ba oy? Gusto mo kay kakwarta? Daghanan mo pangkutan na, oy! Oh, gusto ko pero legit man kaya na. Digit kayo! Kita naman ta sa binyo! Dong, namin dong! Unsa man nga dula? Ibuga oy. Squid Game man daw na. Oh, bitaw kay season 3 man ron. Sige, inani lang ang mechanics. Kinahanglan lang mo mutago. Pag makitaan mo, eliminate na mo. Sus, kadali. Diyan na diyan. Tago-tago naman diyan. Magsugod na. Siya, kung makita ko ani. Dako na ba kay premyo? Di ba nagkikaya sila makitaan pa ko nila? Angkol, kitaan ta ka! Bye! Namias ang milyon. Uy, ako yung makadaog ani ba? In your dreams! Eliminated! Asa kaya kumitago mo? Ay, diri na lang ko. Takloy, nakita na ni mo tanan? Wala pa giray nga ba isa? Okay. Asa kaya itong isa? Sakwan ka! Bye! Ah! Kiray, kiray! Hurutan ni mo Takloy? O kiray, hurot na! Okay. Ikasan magkakiray, mangunay man ka?